Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ayaw na paghuna-huna na ako. Dili, Puldo. Bahala na kung siya mahitabo. Magpabilin ko ni mo. Ay, Sige naman. Kami uyog na sa bagyuta ko sukayo. ginoo ko. Luwas sa in town, me. Ikaw na biyahin ako din eh. Biyahin ako. Katunga gyud sa tropa ni Hippie. Nahurot og kamatay. Kon naminaw palang gidunta sila sa akong gisulti pa. Dili gid unta maingon ini ang nahitabo. Usay ko sa nagduha-duhas pagtuo ni mo, iho. Pasaylo ako. Abi magyud na mo og na-control na gyud ang imong una-una ni Tuling. Nagasabot ko ninyo pa. Wa ko'y tao nga gibaso ni nahitabo. Ang ako lang nga dawaton na to ang kamatuoran nga angay na tong ligayan si Otuling. Kay tao siya nga gamhanan. Pero kining iyang gibuhat, dili ni makatarunganon. Angay gyud siya madubag sa dakong saha nga iyang gihimo. Kay bisag unsa pa siya kagamhanan. Dili unta niya gamiton sa dinautan nga paagi ang iyang gahom. Papa, wa pa ka masuhito ni Otuling. Nga, musulti ka ni ana. Unsay buot nimong ipasabot, Nelson? Papa, ang gihimo ni Otuling. Miripinsa lang siya sa iyang kaugalingon. Sayop ang pagtuo sa uban nga usa siya kadaotang tao. Pero kining nahitabo karon. Usan kini kada kong ebidensya kung unsa siya kadaotang tao. Sako nang gingon nimo, Papa. Why usa ninyo nga nasayod og nakaila? Kung kinsa gyud si Otuling. Pero ang sulti ni Idana nga dautan siyang tao. Dili ba? Oh, pagtuo usab ka na Idana. Apan ako mismo, nakaila kay ko ni Otuling. Dili siya tinuod nga dautan nga tao. Wa ko magasabot sa imong gipanulti, Nelson. Usbo na ko ang akong gisulti, Papa. Miripinsa lang si Otuling, siyang kaugalingon. Kung di lang nato siya hilabdan, why daotang mahitabo sa atong dapit? Giunsa man yung pagsiguro nga dili siya daotang tao. Nasuhito ka ba niya, Nelson? Nahuna-huna basta nimo ang akong nahuna-hunaan karon? Ngayon sa? Katong gisulti ni Nelson nato. Oo, honey. Pabor na kayo nato karon nga nahibaw tas tinud-an na yung sekreto ni Dana. Ug di na kinahanglan nga magsalig pata sa gahom ni Otuling. Bright gud ka no, bana nako. Parehas gud og naabot ang atong mga nahuna. Aw, sa banday. Nagtuo magunta nga naapay mga orasyon nga gihimo si Dana sa iyang pagpanambal. Ang bato nga agati maura di ay mo'y atong gikinahanglan nga makuha gikan. Nag-imagine ako, Ronnie. Kung unsay dagway gud ni anang batuha. Mo na atong sutaon gyud bayo. Kinahanglan nga makuha gyud na nato gikan ni Dana. Ug di na ta magsalig pa ni Otuling. Kalimtan na nato si Iyo Tuling. Ang maayo hinuon, ato siyang ipapatay. Gusto gyapon ka. As kabili pa. Tukma gyapon nga itong mga unahuna na. Ang idlas na nagid kaayo ani, mao si Idana. Kiwa pagid siya magpakita nato. Sige lang. Mupatim aura gud unya na nato. Inaangi mo mga sakop ha. Nga dakpon ra nila si Idana og atong pataguan. Humana, honey. Nasultihan na nakusladana na. Maayo. Mo na akong mando nila. Maayo na. Kinahanglan nga i-safety gid una nato si Idana.
Kinahanglan nga way laing masayod ini kundi kita ra. Nanata sa dool nga kadaugan ani. Kamay na lang yun. Kamay na lang yun kay gutong. Mabinggon tayo ni. Di kasubok kay nako ng imak. Huwag na ko ikita si Dana. Ambot kung asa na kayo siya karon. Kinuo ko. Usao naman lang nato ini badong. Si Puldo in town. Nay Puldo? Ayaw na lagi mo. Pag-una-una na ako, Oh, basag din ako ninyo. Pagpakaligoon in town, Puldo. Ayaw pag-surrender. bitaw, bitaw ni. Sukol gid ay. Nay Puldo sukol. Mamatay na ko. Ayaw. Sabay na siya pugo ni kay matay na. Kapoy na kay kong lawas, Pats. Kinuo ko taon, oy. Kung mamatay naman lang gani ka, Puldo, mamatay na lang sad ko, oy. Kana. Ayaw. O, tanawa ni Abiba. Mapungan Huwag ka, ako'y mapukira na badong. Ayaw lang taon ka. Hindi na magpakabuhi ka, Mak. Puldo. Badong, Noy. ayaw tan pasagdi nga akong asawa. Ay. Tigong naman na. Oy. Sa tunay. Ay, Ayaw pasagdi kung Ay, sa ay. tuklo na mga ganun. ay, nitutok magmas Puldo sa badong nako. Ayaw sa pasagdi. At manataon sa bad. Ay, atiman nako badong. Atiman nako. Oo, Noy. Wala problema na. Ay, ikaw, Puldo, ba ayaw gani pagpatay-patay di habi? Kasi mo sa kadigara, kauyon sa kama. Kasi ka mga matay. Kasi ka matay. Ikaw ba dili mahimo in taon mamatay ka? Uy, magunsa naman lang in taon ko ini. Ayaw. Ato lang ko badong. Alagis badong, Mak. Okay na. Okay na ko na badong. At Okay. timanon kaniya. Di kaniya pasagdan. Sige, may nagpangidat sa hayok badong. Di ba, Bads? Oo, lagi na. May ako na ko ni. Pero, kanang, ayaw lang sa kamatay. No? Kinanglan nga, mabuhi ka kay, nagkahinanglan ni mo si, nang imak ni mo, kinanglan siya ni mo. Mamatay na yung kubad. Ayaw! Di na ako magdugay ng kalibutan na. Kadiyot ha. Kay dunay nanuktok. Ako abri. Basik si selfie picture na. Oh! Ikaw? Oh, ako ni Badong. Ginoo ko. Shh, Tia. Ayaw mo pagsapa. Salamat taon. Dahil nga, naabot na ka. Tiyo. Ginoo ko. Kadagang no ka ni mo, Tiyo. Mamugaran eh. Nana. Tiyo. Tiya, palihog ko. Pagkuha og labakara og ini ni tubig. Butang niyo og gamayng asin. Sige. Timplahan Sige, ako sige. ninyo. Tiyo, ayaw ka balaka. Mamaayaw ra ka, Tiyo. Pastilan. Huwag may magtuwa nga. Maabot ka karon dahil na. Badong, hain mas sila si Leslie o Ronnie. Ha? Wala mo magkita dahil? Way usang nga nahibaw nga nisod ko din Badong. Dito ko miaki sa luyo. Unsa? Nga lang sa luyo pa man kami agi nga. Naamay sayon id. Basta Badong, ayaw lang gid mo pagsaba kang bisan kinsa din Nga ni ako karon. Ilabi na gyud nila ni Leslie o Ronnie. Ha? Kaya nga naman laid. Ay, dira, Dira. Abi tiya. Palihog ko pagkuha og bindahi. Dira. Ni ay bindahi din niyo. Sige. Abi ng labakara kaya atong trapuhan si Tiyo. Nakita mo na, Nelson. Ay, kundi lang ko nila sa bukon sa kong pagpuyo din eh. Huwag yung may tabo nila. Muna akong giingon nila, iyo tuling. Ay, og si Dana. Hay na si Dana. Ayaw ka bala ka, iyo tuling. Kung makita na ko si Dana,
Ako gisyong puwersahon. Aron nga mailog na ko ang agate. Very good, Nelson. Hayes. Buhatang tanan. Kutob sa imong mahimo nga may ilog di mo ang dagat eh. O gihatag ni mo din ako. Mao ginay akong buhaton, iyo tuling. Hayes. Kaya kung mahitabo na ka na, Nelson, bulahan ka sa tanang bulahan. Kay ikaw mo'y makadawat sa pinakadakong dante. Di ka na ko. Salamat. Salamat iyo. Matuman ang tanan nimong pagbuot. Maabtan pa og 5 ka adlaw, una maayo si Tiyo. Salamat kid in taon kaayo idana. Nga nibalik gyud ka dinhi. Sao na lang kun wa gyud ka. Mao ni akong giingon ninyo, Tiha. Nga mas maayo nga magpabilin mo dinhi sa sud. Kay di mo maigo sa itom nga hangin nga gipakatap ni Tuling. Pero, day na na. Dinhibi si Sir Nelson kahapon, day. Naibaho ko ba dong? Mao ni usa sa hinungdan nga wa ko mulahos dinhi kahapon. Kay nakit-an ako si Nelson. Unsa magida itinud-anay nga nahitabo ni Nelson idana. Unsa mo ko no? Biktima si Nelson ni Tuling. Gikontrolar ang iyang huna-huna sa tiguwang. Ay, pastilan. Kaluoy taon ni Sir Nelson, ay. Pero, kana bang mutabi siya, day? Di ba baylan nga, murag, gikontrol siya. Tarong mo si Manulti. Gani, iyang gisultihan si Sir Pepe nga, pasultihan sila si Hipe, aron iatras ang pagdakop ni Tuling. Kay, delikado ko kayo. Og nahitabog hinuon ang gahapon ba? Ang kusog kayo nga linog. Lisod gid pa ila nga gikontrolar siya. Mao nga dili ta mo kumpiyansa. Kay delikado gyud nga matag karon og unya. Dunay daot ang buhaton si Nelson tungod ni Tuling. Oo niya. Unsao naman lang nato ini idana. Unsao man na mo sis pagsanta kung maghimo sig daotan. Na! Delikado ning ako sa mahinaykan. Club, sokol mo rin. Kung ako yun, sokol ko. Baldong ko. Likay lang gyud mo kutob sa inyong mahimo. Ah, Kung mahimo, magpalayo mo ni Nelson. Oo niya musuod siya dinhi. Ayaw ninyong ablihe. Bisag unsa pa'y mahitabo. Uy, kakuyaw ko na sa itong kahimtang ini. gilang. Sondo na ginamo ang tanan ni mag-isulti dahil na. Sunod lami. Ano lang. Ah. Magmat nyo lang gibi para mi. Come on. May nuktok man. Liliaw na ba doon kung sikin siya na? Liliw na kami. Hilay na yung tingog. Ako liliw ni ako ini mata sa pultahan. Pultahan ng mata. Oh, Oh. kinsa man na badong? Badong, kinsa na! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!